gusto ka mo sayaw, gusto ka mo katawa, gusto ka nga mo awit, gusto ka nga mo lukso. Di ba pag na-experience mangguna ko ni siya sa mga pagdayag diya sa Ginoo sa diyang problematic ayo ta lumikan sa mga butang kalibutanon. Pero sa diyang ihatag nato sa Ginoo ang tanan nga gibuhaton ang Ginoo sa pagkinabuhi. Amen. Nang matingala ka ba nga kanang gibati nimong kalipay sa kasing-kasing dili mo bayaran bisan pag pila ka milyon. Amen. Kaya ang tinuod nga kalipay sa Ginoo dili ang kwarta, dili ang presensya sa Ginoo. Amen. Masamot ang napakay kwarta. Hallelujah. No? Padayon ta sa atuang buluhaton igsoon mo na ni ang pinakalas no sa atuang buluhaton ni ngatak na sa ka utuhon mao pagpaminaw sa pulong sa Dios. Amen. Apa po mo diha? Hallelujah. Amen. Kung natay Bible igsoon palihog sa pag-abli sa Salmo 112 isa ka chapter atong patalingogan karon igsoon. No diri nato makita nga unsa ang mga makuha sa tao nga nagpabilin nga maayo matarong atubangan sa pambuhi ni Dios. Kung baga benepisyo ba nga makuha nato diha sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Sugdo nato sa pagbasa igsoon. Sa verse 1, bulahan ang tao nga may kahadlok o pagtahog sa Ginoo ug malipayon nga motuman sa iyang mga sugo. Dili pa lang makita nato igsoon nga ingon pa sa pulong sa Dios bulahan ang mga tao nga adunay kahadlok sa Ginoo. Sa lain nga term unsay kanang lain pa nga panabot ninyo nga sa bulahan. Bulahan. Madato. No? Kanang sayon nga term gawa sa bulahan. Ang bulahan murag lalom na gid siya. Sa mga college nato tay college level. Sa mga yun, ang bulahan. Bless. Hallelujah. No? Bless kayo tong tao. Dalaygon ang tao manay kahadlok Sa Ginoo. Amen. Ug sa bulanon pa, bulahan ang lansunis kay namunga. Hallelujah. Ingon pa sa pulong sa Dios, bulahan tong tao nga nay kahadlok sa Ginoo. Amen. Ako usahay igsoon ay mga panahon nga kanang dili ko makapasalamat sa Ginoo. Pero igsoon salamat ko sa Dios tungod kay gitudloan ko sa Ginoo kadlok diha kaniya di ka mo pasalamat sa Ginoo basig mo balik siya unya. Ano ba madlok bitaw ka nga kung dili ka makahimog mga butang kaangayan para sa pangbuhi ng Dios. Ano ba madlok ka kung dili ka makahimo para kanang maayo para kaniya. No bulahan ang tao nga nay kahadlok diha sa pangbuhi ng Dios. Ang mga anak sa taong matarong mahimong gamhanan sa ilang yuta, mabulahan gayud ang iyang mga kaliwat. Mao ni ang promise sa Ginoo sa taong matarong atubangan sa Dios, sa taong nagpabilin sa pagpangalagad o pagkinabuhi sa atong buhi nga Dios. Ang promise sa Dios sa atong kinabuhi igsoon, bulahan ang usa ka tawo. Ingon pa niya din sa verse 2, ang mga anak sa taong matarong mahimong gamhanan sa ilang yuta, mabulahan gayon ang iyang mga kaliwat. Mahimong inila. Kumbaga, sa ubang lugar ganay ka ng muadto tabitaw, kanang kailan nato tang tao nga inila diha, murag makuanta ba nga murag unsa ni murag makuanta nga ilado kay na kunang tawhana nga moy tagyaan ng yuta. Diba? Ilado kay na kunang tagyaan nga moy tagyaan ng kisisi. Diba? Ang promise sa Ginoo
mahimong maila. Unay promise sa Dios sa taong matarong nagpabilin sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Mabulahan gayud ang iyang mga kaliwat, dili lang sa iyang kaugalingon, kung dili sa iyang mga sunod nga henerasyon. Amot lang sa inyo ha, kung nakalimot mo katong giingon ni pastora nga sa dihang magbaklay siya dito, diha nang bakili diha. Nga wala niya gihimo para sa iyang kaugalingon, kung dili gihimo niya para sa iyang sunod nga henerasyon. Sa atong gihimo igsuon, di lang atong kaugalingon nga i-bless sa Ginoo, pananalinan sa Ginoo pati ang atong mga kaliwat. Amen. Sa imong gihimo sa pagpangalagad sa Ginoo, sa kahadlok, sa pagkahadlok sa Ginoo, hallelujah, sa padayon nga pagbuhat o matarong atubangan sa Ginoo, dili lang sa imong kaugalingon ang panalangin, kung dili lakip ang imong pamilya. Amen. Na ang panalangin sa Ginoo igsuon. Makuha na to ang panalangin sa Dios kung kanunay tang magapabilid sa presensya sa pagbuhay ng Dios. Amen. Sa akong kinabuhi sa unang panahon kanang pag-uli na ako gikan sa gawas, pag-uli na ako diri nag-chat akong mga classmate nga bay, balik ko eskwela bay, kay mag-classmate ta, kay naman ko isa na classmate nga, kulang po 1 year na may kulang na po, para sa bachelor. So, anak ko nga, dili na lang, naningkamot na lang ko para sa akong mga anak. No, ingon anak ba nga, klase, sa atong pagpaningkamot, igsoon sa atong gihimo, diha sa Ginoo, dili atong kaugalingon, na panalanginan sa Ginoo, pati ang atong mga kaliwa. So, kung gusto man ta, ang atong mga anak, mga apo, sa sunod nga panahon, kinahanglan mo tanong ta diya sa Ginoo. Kinahanglan pabilin ta sa pag-alagad diha sa pangbuhi nga Dios. Kay kasagaran sa mga ginikanan, nangandoy gud sa ilang mga anak nga akong anak mahimong profesional. Ang akong anak mahimong tagya sa tibok sinawal. Ang akong anak mahimong pilot. No kasagaran, ingon ana ang pangandoy sa tanang mga ginikanan. Kung nangandoy ka na iso, dili, bali. Pero ako lang ikasuggest nimo, panganduya ang Ginoo. Kay siya, mo supply, mutubag, anang tanan, natong mga pangandoy. Amen? Kaya kita lang igsuon, kung kita lang yun sa atong kaugalan, kamot, sige, trabaho ko maayo. O ay adlaw, ay gabi para mapa-eskwela na ako akong anak. Basta pag-abot sa unahan, mabutalid ra ka. Kaya wala mo ang promise sa Dios. Pero kung naa ka kanunay sa Ginoo, uban sa pagpaningkamot, wala imposible sa tabang sa Dios. Ang imong plano dungagan, nga more than pa sa plano sa imong kinabuhi. Dungagan sa Ginoo. Amen. Nang bahalag, bisag kapoy. Panahon sa pagsimba, alag nagag-struggle, sabi na, mawala na. Kaya imuha ng patulan, imuha ng entertain, pareha bitaw ni Ivan, ay ang entertain ang bitin, nakasala mangit siya. Pero kung pasagdaan lang na imo igsoon, padayon ka sa imong direction diha sa Ginoo, bisan pagod sa mga hindrance, ug naagi buhaton ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Pwede natin na masulti sa Ginoo. Oy nga Lord, ako ganing Lord, wag ganay ko ni undang bisan unsa problema nga nidangan sa akong kinabuhi. Ikaw pa kaya imo ko undangan sa pagsuporta sa imong blessing. No? Ingon ana lang kasimple ang atong buhay ni Dios. Kung naatay gihimo para kaniya na itubag ang atong Ginoo. Amen? Madayon tayo sa kay hinay na inyong amin. Ingon pa din sa verse 3, madato ang iyang pamilya ug magmauswagon siya kanunay. No, dili lang kay mabulahan, kundi madato pagyud ang pamilya. Tibuok. Nabay pamilya nga isa ra? No?
Gitawagan ni sa pamilya kay tibuok pamilya. Igsuon, dili lang kay gingon sa Ginoo mabulahan kundi madato pa jud. Mo na promise sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa diha magpabilinta sa atong buhi nga Dios. Unya atong makita karon sa tibok palibot, daghan bang tawo gustong mangandoy madato. Di ba? No? Isa ako, nandoy ko madato. Hallelujah. Pero ang pinakanindot ay natong pangandoyon igsuon ang Ginoo. Mo'y kanunay natong pangandoyon sa atong kinabuhi. Kay ang Dios mo'y takya sa tanang mga butang nga atong gikinahanglan. Amen. Grabe no? Mo'y promise sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pero igsuon, sa dihang naanak ko sa Ginoo, nakaakid ako kung kalisod-lisod. O nag-agulo ba sa kalisod. Pero usa ka pahinumdum na sa Ginoo. Mahinumduman ako. Akong kanunay pa kong naa sa Ginoo. Dili ni mao ang promise sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ang promise ni Lord, madato ko. Di ko maglisod. Unang, makahinuklog ko sa akong mga mali sa Ginoo. Lord, unsay akong kulang nimo pasaylo ako. Paubos sa Ginoo. Amen. Kaya para madawat na ito ang promise sa Ginoo. No? Nindot kayo nga portion. Nindot kayo nga pulong nga atong manunggan. Madato ang atong pamilya. O magmaoswagod ang atong kinabuhi. Sayod ko o nakabalo ko ison nga matagusan nato dinhi karon. Gusto kita nga mo-grow sa atong kinabuhi diya sa Dios. Amen? Gusto kitang mulambo, gusto kitang muuswag. Bisag namaligya ang kadaglugod o palo-palo, pero ibang pangandoy, gusto kitang muuswag. Amen? Bisag mananong ratag kaning tangkong, pako, o kanang tanglad, pero ang atong gusto, gusto kitang muuswag. Sa gamay nga pagsugod, kung i-bless ka sa Ginoo, nga kay tanglaran nga 2 ka hektar. Siya rin di ka mapula na nag-hinarbis kada adlaw. Amen? Kung naa ang panalangin sa Ginoo, sa atong kinabuhi, bisag gamay ng negosyo, musyo up kita. Amen? Muna'y favor sa Ginoo sa atong kinabuhi. Verse 4, ang kahayag mo danag sa kangitngit, alang kanila nga mga maayo, kanila nga maluluyon o matarong. No, ang atong kinabuhi, igsoon sa dihang nga padayon sa Ginoo, hayag kayo atong kinabuhi. No, hayag kayo itong mga naong. Di ba usahay, murag mutan ta sa salamin, murag, hagard naman kain akong naong. Haggard fish. No, kanang murag aslong na kayo mong naong ba? Bisa buwa ka nagkaog aslong, murag aslong yung naong. No, kabantay mo na, nasigil ka kusmaot. Dinig manamin ka, ngit-ngit kayo imong naong. Pero na imong presensya sa atong buhay nga Diyos na ang kahayag nimo. Layo pa. Kutob sa dalanggan ng smile. Unay kahayag na naanin mo igsuon. Unya, ang gingon sa Dios, makahatag kag kahayag ngadto sa uban. Mari, unsa may sikreto nimo? Bisag unsa ka problema nimo diha, hayag ka magkapit ka imong naong, malipayon man ka. Diha na ka mga sir, unsa may sikreto nako oy? Naa si Jesus sa akong dughan. Naa si Jesus sa among kinabuhi. Amen. Moro na pinakasikreto. Nganong ang kahayag na nato kanunay tungod kay naata sa atong kinabuhi. Kung naa si Jesus nato, musidlak ang atong kinabuhi igsoon. Muhayag ang atong kinabuhi. Dili kusmaot ang atong naong. Amen? Gingon sa Ginoo makahatag kag kahayag. Baga makatakod kag kahayag. Mura bitaw kanang ikaw may pinakauna sa inyong lugar kanay kurente. Unya nitap tong uban, itakod tong uban. Ingon ana ba sa igsoon? Naani mo ang kahayag. Tungod kay naani mo ang kahayag, makatakod sa uban. Parehan ko diri sa atong lugar, diri sa Sinawal, diri dapit ba, pag abot nila pastora, wak pa'y kurente. Pero sa diyang naana sila diri na kurente, ingon ana ba, makatakod sa kahayag.
Dili lang sa kurente o dili espirituhanon nga bahin. Amen. Asabtan niyo? Asabtan na to? Hallelujah, praise the Lord. Promise na sa Ginoo sa atong kinabuhi. No, kung nangandoy po ta nga madato, nangandoy ta nga muuswag, mabulaan diya sa Ginoo, pangandoyan po nato ning, Lord, maghatag kong kahayag sa akong silingan. Maghatag kong kahayag sa akong amigo. Maghatag kong kahayag sa among lugar. Amen. Kay gingon ba ni Jesus, kita ang suga. We are the light of the world. Kahayag ta. Igsoon. Amen. Ang kahayag na ana to, perminti bang kasiga? Perminti bang musidlan? Hallelujah. Kung wala, i-charge na to sa solar. Amen. Amen. One time na nakakuyog ko sa bangka ba, nawa kay pasahero, ang operator tulong kabuok. Nagisgot-isgot mi dito. Ano siya nga, yang introduce ba nga, pre, pwede kami mo-maintain o panagat ang imong payaw. Siya nga, anak to niyang isaligan ito nga, okay man pre, basta kayang sa mo alam ka ng, panang ba ka ng, dili may gusto ka ng, iligan bitaw ka ng, ipaambak ang mga isda mo na, dili na mo ganahan. Anak tayo ang operator, na problema pre, kay kinahong amo pastor ni. Umaga suga mo sa kalibutan. Amen. Nga, dili ta maulaw. Diya sa Ginoo. Kasi ino ta ayog kabala ka kay enet ng kauban mo naging na dili ko uy. No, bisa gatungtong na ta sa pulpito, inon mo naging dili mo mo naging buro makaato ba mo mga sa mga to mga barkada na to nga ko ano, nagi koy naagian nga mo na kailan ako. Grabe makabalibad pag si Pedro ba. No? Dapat sa atong kinabuhi nga kanunay mo shine ang glory sa Ginoo. Amen. Tungod kay born again ka, tungod kay alagad ka sa Ginoo, makita sa imo ang glory niya. Ang glory ni Jesus. Amen. Bisag usay maglisod ta pagsulti, maglisod ta pag-open sa pulong sa Dios. Pero kay gumikan sa atong kinabuhi. Bless ang uban. Kay one time lang po nga huwag na experience karon nga bago among payaw nilambol na nilambol na sa uban nga panagatan, nilambol na. Kunya sa wala pa tong mulambol, tulo mi dito nga gamintinan. Karon kay paglambol giingon na tong isaligan nga dili na mo pa panagaton dito. Magbangka na lang ni Junjun na imong panagaton kay mga illegal kay imong dako. No? Kanang ingon ana bitaw magpabilin ba si Jesus atong kinabuhi maskin sa atong mga buhat. Kanunay mo sidlak si Lord, kanunay mo hayag si Lord sa atong kinabuhi. Kay diha makita, diha ma-prove na kung naa pa si Jesus nagsidlak sa ato, pati ang atong mga binuhatan mo sidlak sa ubang mga tao. Amen? Hallelujah. Adayon na ta. No, bulahan ang tao nga dili magtumili sa pagpahulam ug dili manlimbong sa pagpatigayon. No? Dili lang gay nga kana nga espiritu. Igsuon kung ikaw tay pahulam sa imuhang silingan, bulahan ka kaayo. O kanang dili ka kabaong manglimbong atubangan sa Dios na i-promise ang Ginoo sa imong kinabuhi. No? Hallelujah. Munang usahay kung nay manghulam nato, dili tangay masubok sa kanisa o sige pangulam. Pero ay pud sige pangulam, bali pud kaoy. No? Kanang ingon pa sa Ginoo bulahan to mga taong maluluyon, mangkihatagon. Amen. Naapoy uban abusado po kay abi kay pahulmon. Sige na lang pud pangulam, no? Kanang huna-hunaon po nato uba sa atong kinabuhi. Amen. Katawa daw nalipay ka. Hallelujah. No? Nga kanang kabalota nga muhatag, kabalota mo pahulam sa mga wala. Amen. Pero dili nato patayangan. Ako daghan akong hulam. Hallelujah. No, makita lang nato nga
Kung unsa gi-bless ng mga taong utanganan bitaw, matingala ka ng Mumbai. Grabe pa utang ng Mumbai, pero di mahutan. No? Kaya sige pahulam. Sige pahulam. Muna akong mga pag-apo sa Ginoo nga Lord, one day Ginoo, dili na ako manghulam kung dili ako magpahulam. No? Ang pinakanindot nga pulong igsoon sa atong kinabuhi. Nga, mo din akong pangandoy sa Ginoo. Na Lord, maabot ang panahon Ginoo nga gamiton ko nimo. Dili na gyud ko manghulam kung dili ako nimo pahulam. No, ulaw kaya manghulam. Mas dili ulaw nang magpahulam. No? Tama ba? Bitaw. Kuan ni sa igsoon kanang practical ni siya nga mga pagtudlo. Ingon pa sa Ginoo bulahan. Tunay kasing-kasing nga imong anak. Amen? Dahil na magtinanawan si Lay Chanel sa doa. Ingon pa niya, gihatagan niya pagkaon ang tanang mga may kahadlok o pagtahod kaniya, dili gayud niya hikalimtan ang kasabutan nga iyang gibuhat. No? Kung pabilin ta sa paghimo og matarong maayo diya sa Ginoo, dili hikalimtan ang promise ni Lord sa atong kinabuhi. Tagaantan niya sa atong mga needs sa matag adlaw. No, maskin pa man gani wala pa ta nakasulti, kabalo na bi ang Ginoo sa atong gikinahanglan. Magnit lang gyud nato no ang paghimo nato diha sa atong buhi nga Dios. Mao gid siguro na gihulat, mao ra gid na gihulat sa Ginoo sa atong kinabuhi nga matagpo ang tanan natong gikinahanglan. Matagpo ang tanan nato nga desire igsoon ang paghimo nato sa gusto sa Ginoo. Amen. Mo ka na magkinabuhi tag matarong ba sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kaya karon ay mag-supply ang Ginoo, ingon pa ang Ginoo dili niya kalimtan ang iyang promise. Malimot man ka sa imong promise sa una. Ang atong bago patang na buwan lagi, hallelujah, taas kamot hilang, promise ta sa Ginoo, malimtan po nato to. Pero si Lord, bisan gamay dili na niya malimtan iyang promise para nato. Ingon pa nini dili siya malisang nga mudawat og daotang balita, lig-on ang iyang pagtuo og nagsalig siya sa Ginoo. Tanan ba nga mga angay natong makatuna nini nga chapter igsoon. Makatuna na to. No, bisag makadungog ka ng mga bad news nga ang tanan nga dili magpa-inject, dili na makagawas, dili na makapalit, pero tungod kay kabaluta sa angay mahitabo, tungod kay nagkinabuhi ta sa Dios, dili ta malisang, dili ta mahadlok nga naman na ang Dios makiguban. Amen. Na ang Dios mag-udyo kanunay nato. Hallelujah. Na kanunay ang Ginoo manalipod nato igsuon. No, bisan pag balita nato nga nanay buto-buto diha sa unahan. Buto ng bomba, lanog-lanog na. Kaagi ba mo ana? Siguro mo ba naka-experience nga unsay linog sa bomba nga mabuto? Bisag di ka kamao mudagan, makadagan ka ba? Pero makabalita ka na igsoon, di ka mahadlok nga naman na ang Diyos ng protection nimo. Di ka mataranta nga naman, kabalo ka, ugod sa angay mahitabo. Ilabi na sa pangitabo nato karon nga naghinapos ng kalibutan sama sa gisyon ni Pastora ganina sa intro pa lang. Dili tanging mahadlok. Ang mga anak sa Ginoo nakabalo kanunay ugod sa angay mahitabo sa tibuok kalibutan. Unang dili ta malisang. Ingon pa diha sa pulong sa Dios, padayon niyang lig-unon ang atong pagtuo. Amen. Kanunay niyang lig-unon nga ayaw kadlo kay na ako maguban nimo. Dili ka na ako piyaan, di ka na ako pasagdaan. Hindi ko mutugot na mga laot ka. Muna na ang promise sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Hindi lang dahil kay pagatuon ta sa Ginoo, i-bless taman sa Ginoo, kung dili sa tanang espiritu, hindi nga maong chapter igsoon. No? Manghihatagon siya
sa mga kabus ug walay katapusan ang iyang pagkamatarong, mahimo siyang gamhanan o tinahod. Makita niini ang makakita niini ang mga dautan, maglagot sila, musilaob sila sa kasuko ug mahanaw, mawagtang ang ilang paglaom hangtod sa kahangturan. No? Diri sa last nga portion igsoon, sa last passage nga giingon sa Ginoo nga naagoy mga taong siluso makatong wala mag-alagad sa Ginoo. No? Pero ayaw ginumdumi igsoon nga mao tay mo putol sa imong pangandoy diha sa Ginoo. Ayaw huna-huna nga mao tay mo patol sa imong pangandoy, sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, kung dili ang promise sa Ginoo nga dili sila mulungtad niining kalibutan na mapukan sila igsoon. Amen. Kung naamay mga iunana nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi, nagpamatuod nga ang pulong sa Dios, buhi sa atong taliwala, buhi sa atong tibuok kasing-kasing igsoon. Amen. Tungod kay sa atong palibot karon dili nimo malikayan nga mga taong sinahong yun. Tinuod lang. Makapalit lang gani tagkalan, mga silingan, magsina dayon. Daot-daoton din ka sa uban, no? Gamay lang gani nga butang atong mapalit. Wow, kapalit siya silpon. Musina dayon. Dauton dayon ka. Ay, si Kwan, nagkasilpon lang. Wala, di naman mamansin. Tinawag po siguro, kaya sige na po Facebook. Hallelujah. No, si Kwan, nagkabutang lang gani yung Kwan. Di naman ka ba mamansin? Ingon-ingon ba na? Ako, saan pa dato ko, di po ko mag-ingon na oy. Ingon po na itong katapan niya, bitaw. No? Naaba, nakakingon anak. Pero, igsoon, bisan pag makadungog ka, mabilin sa pagkamatarong mong tinuod man, ngayon na ka, Lord, nabuha ko. Lord, nanalipdi ko anong mga butanga. Kung ang ako mga kauban, wala na himod sa butang ay mong yatag na ako. Tungod kay garabura ko, sa iyo ako. Amen? Paubos ng talaga sa tubod ng Diyos. Kaya promise sa Ginoo, dili sila maglahutay, dili sila mo success sa pagdaot niyo. Amen? Muna ka na igsoon nga, hinumdumi gining pulong sa Ginoo, panahon sa kalasdanan, kay mao gini ang atong kaning kalig-on, mao gini ang tukod nato kanunay. Kay wala ning pulong sa Ginoo igsoon, panahon nga nato sa kalasdanan, panahon nga nato sa kuwalan, panahon nga wa natay makuot diha, wa natay madawdaw. Kung wala ang pulong sa Ginoo sa imo, mo rin kag maluya. Pero na ang pulong sa Dios nimo, sige lang. Bisan duha ka adlaw wa natay kaon pero lig-on ang gyapon. Nga naman ang Dios naguban nato. Bisan gani sa una sa akong pag-eskwela, 7 kilometers danlog pa kanya sa igsuon. Usay maabtan pa kog ulan, baklayo na ko na. Para lang ko maka-eskwela. Pero akong ginunuman sa bilang Lord, nahan ani na ang imong promise. Usay maabtan pa kog ulan na naka-uniform. Arte pud ko gamay sa una akong uniform, puti gina siya, naka-slacks gid ko. Anong pan ba, complete uniform. Usay maagyat ko sa mga classmate, katawaan ko. Pero okay lang Lord. No? Pero ang Dios, kung kanunay ta magsalig, kung wa kay pagsalig igsuon pag nananaam ka sa imong tapad, nananaam ka sa imong classmate, maluya ka, mag-discourage ka, mundan ka eskwela. Ay, yung namin mo ni kapoy man, dili na ko. Pero kung napulong sa Ginoo sa imuha, yan yung gigunitan mo, ito'y mag-challenge sa imuha. Yan ang maningkamot ka. Tungod kay na ang Diyos na ligo nimo. Amen. Sama na po na sa itong problema. Igsoon. Dili ta maluya, dili ta ma-discourage, kaya natay pulong sa Diyos na buhi nga itong gigunitan. Amen. Hinumdumi ng pulong sa Ginoo, hinumdumi ng promise ni Lord sa atong kinabuhi. Amen. Nasabtan ba natin igsoon ng pulong sa Diyos? Hallelujah. Manindog tanin nga napit sa kaugtuhon. Mag-ampo ta sa pagtapos atong mensahe. Lord, salamat Ginoo sa imong pulong nga imong gi-encourage sa among matag kinabuhi. Salamat Lord sa walay katapusan nimo nga panalangin sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa kalig-on, kalipay. Hallelujah, lakip na sa among sunod nga henerasyon Lord ang imong promise nga dili nimo ni balimtan. Tungod kay nag-ingon ang imong pulong, mahanaw man ang langit ug ang yuta apan ang imong pulong magapabilin sa walay katapusan.
ang balili mga kalaya, ang bulang mga kalaos, apan ang imong pulong magpabilin nga walay katapusan. Ginoo Lord, bisan pag pila ka years Ginoo kining imong pulong presko gyapon sa mong hunahuna. Nga mo ni Ginoo kuhaan na mong baruganan nga paunsa mi Lord malig-on sa mong pagpangalagad hangtod na sa imong pagbalik aron pagkuha sa mong kinabuhi Ginoo. Salamat Lord. Panalangin niya ang matag usa gikan sa gagmayng kabataan ngadto sa labing hangtong sa mga kaigsuonan karon nga nadin ni Lord. Sa among pagpamauli sa among pananamalay nga madawat namo ang kalipay, kalig-on o Dios nga gikan kanimo. Lord, salamat o Dios. Tanang kadungganan kahimayaan among gisalig. Di lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong ipataas ang atong kamotoy so ang atong awiton ang atong doxology. Ang panalangin sa atong Ginoong Hesukristo, ang kalinaw, gugma, grasya, pakigdait, pagsinabtanay, magauban, gikan karon hangtod siyang pagbalik, ang tanan magaingon. Amen. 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 Ano ito na itong tanang igsoon o